Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Hinayaon ikaw o Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus og nangutana kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Sa Hesus mitawag og usa ka bata og gipatindog niya sa atubangan nila og miingon siya, hinumdumi kini, gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat kanako. Matnguni ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang labing dako didto sa langit mao ang gamayng bata og ang sama sa gamayng bata. Dinhis kalibutan kinsa may labing dako. Dinhi ba? Kinsa may labing gamhanan dinhi yuta. Ang dagko o ang bata? Na sayop mo. In general in general, ang pinakagamhanan dinhis kalibutan mao gyapon ang bata. Tanawa ng inahan inig kamabdos. Inig kamabdos unsay mahitabo og moingong bata suka sana siya. Ingon pangala og aslom, akaon sa nag-aslom bisag di na hinga og aslom. Bed rest kay mahog ko. Musignal man na, spating-spating, higda sa nang inahan. Tuman gyud. Gawas las mga buangon, di maginamutuman ang buangon. Kana mga buangon, ilam ng kumuton ganing bata, ilam ganang patyon, pero in general ba? In general. Nya ini kataos bata, og mulihok ang paglibor alas 12 gabi moingon ang ginikanan nga ugma na lang gawas diha. Dili gyud magwangwang pa na padung adto sa ospital bisag unsang orasan. Mawad-an kus uwaw ang inahan. Igingon sa doktora, bikang sa dayon. Utong sa dayon. Nawadas uwaw tungod sa bata. Di ba? Di man mo muto. Ini kadagko-dagko na ay kalgawas na sa bata. Asos kada hilak igtigik Allah na dayon. Karon lang din itigik ang lakaw din nato. Ato na itigik og balik das gawas. Ano bang mapugos gyud kag kuan, mapugos kag kana bang asam ni nako ipahilo na. Sayaw-sayaw bisag di ka mo musayaw. Sige sayaw-sayaw. Mukanta bisag yabag og tingog para lang gyud ang bata matagaan sa iyang gusto. Ingunana ng bata ka powerful dini. Nyag di gyud mo hilom. Abisag niya simbahan ala palugwa ng suso ala patutoy diya. Hasta good pare good. Disturbo lang sa noon. Kalabi na ka ng timbuniag. Kanag yung timbuniag pastilan. Bata na maghusa magmayong. Away laing makapahilom patutuyon. Nigduol sa pare, inigbadli sa agtang sa bata. Duol sa kayo. Usahay, maugi mabutang aglana.
Bisag kadaghan ako nakabatian ni magkatawa lang yapon ko kana bang joke bang ang pari ko na ba mangutanam ng pari sa kadaghas bata din am nakamonitor muduol na siya nga to kinsengan ana nya ako nagabunyag kanimo ana so kanya tapinan manas pari ang dinianis bata kay haron dili musod ang tubig dire ana kinsengan Kristel pader Kristel ako nagabunyag kanimo pag-abot niya itong usa ka babay sa kinsengan tubag ang bana tos loyo totoy pader isa totoy ako nagabunyag dili pader so ino ka totoy sa dili ang kana imong gihika pader totoy na kaya gatotoy mang bata dito sa tapion sa totoy kinsengan pero dili to ako dili to ako kakita sa goy sa kalainas agtang sa bata og sa totoy kay ba sa kuan powerful kay nang bata pamaton kay alas 12 gabi alas 2 kadlawon kay mohilak hala kutaw gatas ana sa ato pa diay kung gusto tang mahimong gamhanan mahimo gitang liwat ni Santo Niño muna gamhanan kay ni si Santo Niño bisag tibok kalibutan way maka lupig ani nga naman usa man siya ka gamayng bata mapaubsanon gahapon bitaw siging uwano siging tong uwan nya ang akong tanaw sa Google 100% uwan gyud nya napagay kanang siging message nga orange rainfall nana nya pagsugod na sa ato dinhi ko nakusos grand kuan raba kana ganing Santo Niño grand motorcade nya mao sa katapusang hura sa mga chapels nga niapil sa sayaw-sayaw ug mag-uwan unsaon nila pagsinog dito nya mura sa kog binuangan ni Santo Niño bayam sa kong sulti-sultian siya kana bayang bata ganahan ba kay na magduwa sa uwan ako yay pauwanon magitingali nako pauwanon magitingali kay mura masag mutubag-tubag siya nako ba siya ibaw bitakas bata pa kas una ganahan ba kay ka magdagandagan na ng uwan ako bitaw no malatusan kay kus una kay lugi gid nang uwan ba o kanang mo limaw-limaw gamay kanang nailapok bisag lapok basta mo linaw-linaw jud type saom din ng bata dia kabantay mana akasuhay mo sa una mga naong ninyo otros nang nakuya pauwanon man tingali pero pag sugod na sa misa gamay na lang tong uwan pag sugod na gis misa na to kagabi sa last nga novena mass wala na uwan hangtod na gyud ngadto nalay gamay kay buhabo pisik-pisik jutay nya wala gyud ngari hangtod nahuman ta gabi ako lag karon na sa ni pauwanon si ra ba sa ning bata no komedyante pero lahi ni nga pagkabata si Santo Niño kay Ginoo man sad gud ni siya naway sinugdanan og way katapusan mo to nga usasad sa gisulti sa Santo Niño nako kay mura man kog mo aksyon og kawori ba maluoy ko sa mga kaning ato mga chapels nga perting preparar unya kung ano lang dai sa uwan ang magmotorcade ana makuha lang dai sa uwan iba ko mo gunsay gisulti sa akong kasing-kasing sa Santo Niño yung siya ikaw ba kunuhay concern kayo ka sa mga imong parishioners kalabaw ka sa akong ka-concern nila kung naakay pagbati nga imo silang lipayon isip parish priest ka nga malingaw sila labaw pa ana ang kalipay nga akong gihuna-huna para nila ay na lang di pagwuri-wuri relax lang ana na siya muna dito sa langit ang mga tao dito relax bauna ang gihisgutan diri sa atong unang pagbasa nga ang bata nga mataw alang kanato nga mao ang kahayag tawgon siya og maalamong magtatambag kung maminaw lang kaniya marelax gyud ka Dios nga gamhanan og mutuo lang kaniya wa gi imposible sa atong kinabuhi walay katapusang amahan usa siya kaamahan nga atong dangpanan og tigpanalipod nya prinsipe sa pakigdait pasabot ang resulta sa atong pagdebosyon ni Santo Niño magkahiusa kita di ta magkaaway nya ang tungod niini
Mao na niyang giingon nga sa atong salmo nga ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan makakita gyud sa kadaugan sa atong Dios. Ang iyang gibuntog mao ang yawa. Kinsa man ang yawa? Prinsipe sa sala, prinsipe sa panag-away. Gilingi ay mong tupad. Ina kinsa maroy gisunod nimo, ang prinsipis pakigdait o prinsipis pakig-away? Ni kano, lingi ako no. Sa inyong balay, kinsa man dito inyong gisunod, prinsipis pakigdait o prinsipis panag-away? Yung sa inyong mga opisina na inyong gitrabahoan, unsa man, prinsipis linibakay o prinsipis higugmaay? Na hilom na mga naong Sa atong ikaduhang pagbasa, gipahinumduman punta ni San Pablo nga diha ni Kristo giplano na sa Ginoo nga kitang tanan mga tao nga iyang gibuhat himuon niyang mga balaan. Iya na ng plano sa ato pa kining grasya sa pagkabata ni Santo Niño naa na sad ni sa sulod nato. Plano na nis Ginoo. So ang ato magkuha lang kita, musunod lang kita niya. O kung ato nang buhaton, mahitabo gyud nga kita mahimong dako dito sa gingharian sa langit. Ang pagsunod sa kabubuton sa amahan nga mapaubsanon. Kinibitang ato dining mga proyekto sa simbahan, bunga gini sa atong pagpaubos. Ako isip inyong parish priest, miangkon ko nga wa gyud ko'y mahimo kun wa ang Ginoo. Nya ang grasya labi na gyud kwarta nga atong gikinahanglan dinhi nagikan man sa lain-laing mga tao. Kini silang tanan nga mipalit sa atong mga slots dinhi gipangtandog rana sa Ginoo uban ni mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario ug sa atong patron nga si San Vicente Ferrer gipangtandog ang mga kasing-kasing aron muhalad. Nabitay mi text nako usas ato sa mga aktibo kay dinhi naluoy kuno siya sa iyang kaila ba nga tuas gawas nasod nya gasno kuno dito perti kunong bugnawa. Nya pagkadungog niya nga karon na ang deadline sa atong slot sa Santo Niño, nya gulang-gulang na raba kuno ni minggawas gyud sa iyang balay kay mupadala din mupadala og iyang palit og slots kay basig maklusan kuno siya. Motong nabalaka in taon ning atong suo dinhi nga basin unya unsay mahitabo nganong niahat magyog lakaw nga perting bugnawa mura baging ana bang dinis ato ba magbagyo nya mugawas gyud ka kay duna kay ipadala. Siman ka ana anda magpakamatay mo risgo para lang mo pada dinhi wa ra ba kita magkakita ani nila kisa may nitandog ana ang Ginoo. Karong adlaw manghatag ta sa atong mga 5 kilo packed rice na igamayng noodles o sardinas ngadto sa atong category D nga mga pamilya dinhi. Kaning category D mao niyang kinakapobre sa atong mga parishioners. Naman tay A, B, C, D. No? Ang A nindot og balay, nindot og income. Mao na general nga basihanan. Ang B nindot og balay pero di kayo nindot og income. Ang C bati og balay, bati sad og income. Ang D purting bati as balay, wa pagi hapit income. Mo na D. Manghatag ta na karon mga 570 or mga 600 ka pamilya ni ang atong hatagan karon. Diin man ta gikuha gipanghatag ana sa mga tao nga gipangtandog ang kasing-kasing. So salamat kaayo sa atong halin sa atong special slot is in JP as of yesterday niabot ng atong halin og 11,107 ka slots atong pakpakan ang halin. Pero naapay nahibilin na 3,893 ka slots. So karon ugma
o hantod sa Domingo ato gyapon ning padayong ibaligya. Ibaw ko mahurot ra ni 3,893 naman lang tag 100 per slot. Yang ato sang dopes para sa atong pagtukod sa kumbinto ning abot na sad ang atong halin og 18,368 ka slots. Pakpak yapon. Kinsa may namalit ni ini mga tao nga nagpakabata kay kanang bata usas qualities ana niya nga nindot kana gyung pagkamanggihatagon. Tanawan na imong bata magdagduaan, di ba? Hugupan na silaing bata, magduwa na sila, dali kay maguba ang iyang duaan. Kay inat-inaton man to, usahay gud ang truck-truck, bahin-bahinon ang ligid dito sa usa, ang suga diri sa usa, kana mga helikopter, mga tangtang ang kanang iyang ana, palabad-palabad, alain ay gaduwa kasi gana dito. Ang lain sa giduwa ang parts, maghinatagay gina sila. Gawas lang og badlongon sa ginikanan, din ana manghatag. Di ko na bilingi ay mong tupad katapusang pangutana ing na hangtod karon manggihatagon pa ka. Di ka na. Ngutan ako no. Basig daw na kay kakaron na influensya na kas mga yawanon. Sige bitaw kamo dinhi manggihatagon kay mo ato sang mga nilid karon sa atong Don Biblical Rosary manggihatagon kay silang time ang atong mga PYCC ug ang ato dinhing mga lectors ug uban pa mga luwa nga ning apil karon sa atong Don Biblical Rosary. Ato ning iampos Ginoo nga mas mudaghan paunta ang mga grasya nga madawat sa tanang tao nga nagkugi pagtabang sa simbahan, di lang dinis ato kung dili sa kinatibuk-an giyong simbahan sa tibuok kalibutan. Aw labi na gyud sa nagtabang dinhi sa atong parokya karon. Manindog ta.